everyone, this is Maria from Cebu. Kumusta po kayong lahat? This is a new channel, Life in Christ. Sana suportaan o mag-subscribe kayo kung nagustuhan nyo. And today's video is mga bahandi dito sa langit. Lucas 12, mga bahandi dito sa langit. Akong basahon guys ha para masabtan ninyo. In Bisaya, ayaw kahadlok gamayng panon. Kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot ug tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Didto dili gayud kini mukunhod kay wala may kawatan nga manghilabot niini o anay nga makutkot. Kay hain gani kadto ang inyong bahandi atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo gikan sa Biblia iya kining mga bilin, iya kining mga pulong Lucas 12, mga bahandi didto sa langit. Ayaw kahadlok gamayng panon kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Nagaingon ang Ginoo, ayaw daw kahadlok sa mga gagmay nga panon. Dili daw ta mahadlok kung naatay mga tapok-tapok sa atong Christianity, sa atong pagpag-ampo. Kay nagaingon ang Ginoo, asa ganito mga nag-ampo, nagahiusa sa iyang pangalan, duha o tulo naa ang iyang presensya. Sa next na lang nako ihatag ninyo ang kuan guys, ang verse anak guys para mapagmatud-an gid ninyo. So akong tiwason guys, dili data angay nga mahadlok kung gamay ra ang panon sa pag-ampo. Kay bisan duha o tulo gamay ra kaayo ha iyang giingon, duha o tulo naa ang iyang presensya. So mag-ampo ganita duha o tulo, dili na lang ta angay mabalaka, yung mga uban dili mo tambong, walay pakialam, okay lang na siya kay nagaingon siya, duha o tulo nga nagakatigom siyang pangalan anaa siya. Nagaingon siya diri, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa kabus. Kaya ba ni nato guys nga ang atong katigayunan ibaligya kay ihatag sa mga kabus? Kung naay Ginoo ang atong kinabuhi, dili kita manghinugon o panghatag sa mga kabus kay malipayon ang Ginoo kung kita motabang sa mga kabus. Kay ang katong mga adunahan is natagbaw naman to sila. Kuan mo to sila mga buhong. So ang gusto sa Ginoo ang mga kabus gyud ang atong higugmaon sa paghatag. Pagsangkap kamo og mga puntil nga dili madunot og tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit. Kay kita baya no tawhanon lang baya ta no kanang usahay magtigom tag mga alahas, magtigom tag dagang kwarta kay may kinaunsa naa dayon tay mga kutkot, naa dayon tay makuot. Pero ang Ginoo nagaingon nga ang ato di ay pag-alagad nato niya, ang atong pagluhod, ang atong pag-ampo, ang atong pagkanta, ang atong pagsayaw ngadto kaniya, dili day na siya masayang. Na-deposit na ngadto sa Ginoo. Nahibaw siya ana, nakakita siya ana. This is a sharing the word of God sa kaalaman ba nga. Ang gusto sa Ginoo, ang imong kaalaman i-share ngadto sa lain. So tiwason ako guys ha. Atong tiwason guys, nagaingon ang Ginoo diri sa iyang mga pulong nga dili man masama no nga magtigom ta, magnegosyo ta para makatigom whatever para sa atuang kinabuhi, sa atong future, pero mas labaw gyud ang gusto sa Ginoo nga niingon siya diri kanato nga angay daw ta magtigom og mga bahandi ngadto sa langit. Kini mga pulong nga guys no kay lawom kay tanan. Kanang kita, tawhanon lamang ta, magtigom tag alahas, magtigom tag kwarta para sa atong future. Pero hindi man yan masama. Pero ang gusto sa Ginoo, kanang atong pagsimba, atong pag-ampo, kapag basa sa Bible, kanang mag-fellowship ta, mauna siya ipasabot sa Ginoo nga magtigom og bandi sa Ginoo. Bawat himo na to ana guys, dili daw kuno na makawang ngadto sa Ginoo, nakita og nadungog niya na natigom na deposit na ngadto sa langit. Og dili gyud gayud kini makunhod, dili daw kuno kung magtigom kuno tag mga espirituhanon kuno, dili kuno mokunhod. Kaya ang magtigom kuno tag mga pang physical is
magtigom tas kwarta anas kawayan, kutkuton, mawala, kawatan, na mangawat, na basta kawaton ang mga pisikal na itong mga tinigom. Kay kung magtigom kuno ta bahandi nga to sa langit, dili mo kuno, dili mo ubos, og walay manghilabot, walay kawatan, og wala daw mo kutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi, nagaingon ang Ginoo, kay hain gani ang inyong bahandi at tuaw usab didto ang inyong kasing-kasing. Mo yang giingon sa Ginoo. Kay asa kuno ang ato ang kayamanan, nagaingon ang pulong sa Ginoo nga asa daw atong kayamanan, nasaan yung pera natin, nasaan yung bilyon natin, kung nasaan daw ang ato ang mga pera nga marami. Tuwa daw ang atong kasing-kasing, nandoon daw ang atong kasing-kasing. Nagaingon ang Ginoo, dili daw pwede nga mga lagad ta sa duha ka bahandi. Siya ang bahandi ug ang bahandi nga yutanon. So gusto jud sa Ginoo nga ato ipalabi ang siya gyud ang mas gusto gyud sa Ginoo nga ang siya gyud atong kuanon unungan, siya gyud atong siguroon, dili kay ang ato busy kita sa atong panginabuhi kay aron makatigom ta di ay to magkasakit ta, ang atong bahandi mapunta ra dito sa ospital kay atong gipalabi ang atong panginabuhi, gipalabi ang atong negosyo, gipalabi ang atong kwarta nga dili mawagtang. Ang gusto sa Ginoo siya gyud atong palabihon. Of course, God is everything. Siya nga ato ang source of blessing. He is everything. In the name of Jesus, God bless everyone. Hello guys, if you like the video, please subscribe my channel and like and share to others. And thank you so much and see you in my next vlog.